Shape up or shape out? Kini ang bahad ni Mayor Edgardo Labella sa mga bus sa series liner nunod sa sunod-sunod nga aksidenteng naglambigit nini. Samtang mukapin sa 300 nga mga driver sa bus company ipaubo sa drug test o sa defensive driving examination. Ani ang report. Naalarma si Mayor Edgardo Labella sa mga aksidente sa kadalanan nga naglambigit sa mga bus sa series liner. Bisan og dili lang sa dakbayan sa Sugbo apan sa mga silingang dapit usab na hitabo ang mga disgrasya. Pipila sa nahitabo ang panagbangga sa bus ug ambulansya diin mikras ug usa ang konduktor sa bus nga nakabsan og kinabuhi sa tambalanan o gisundan sa duha ka aksidente sa Mandawi ug sa Konsolasyon. Karong hapon gipatawag sa mayor ang tagduma sa bus company aron siguraduhong luwas ang publiko gikan sa mga aksidente. It is something that we should be alarmed. So we would like to admonish them and tell them that we do not want that these things will happen in Cebu City. O galing mapakya sa mga bus sa paglikay sa mga major accidents, did-an niya nga makabiyahe sa syudad. Dunay ubang mga bus company nga andam kunong muhulip nga kasakyan sa mga pasahero. The local government reserves the travel line. And if they cannot shape up, we can stop their allowing them to travel the Cebu City streets. Samtang girak na ipaubo sa drug test ang mukapin sa 300 ka mga drivers sa bus company. Ilabi na kadtong magbiyahean sa norte. Lakip sa sukdon ang ilang katakos sa defensive driving. Sa record sa LTFRB7, tulo ka mga major accidents ang nalabigit sa series bus. Samtang sa record sa Traffic Division sa Cebu City Police Office, miabot na sa 22 ka mga aksidente ang naglambigit sa mga bus gikan sa Setyembre 1 hangtod karon. Mag-conduct me defensive driving LTFRB, LTO, Highway Patrol Group ug tanan nga mga traffic management offices aning tri-cities. Gipadayag ni Direktor Monte Alto sa LTFRB7 nga apil sa tan-awon sa mga LGU ang sitwasyon sa mga bikers nga did-an unta sa pagsubay sa National Highway aron makalikay sa disgrasya. Girekomendar usab nila ang distansya sa mga bus ug ubang mga sakyanan aron dili magkasingkiay. Kay kining mga drivers, kining mga nagbibisikleta, wala ni sila seminar, wala ni sila training about traffic. Dahil National Highway na siya, dili gid pwedeng i-mix. Kay kana maganing tricycle ginabawal mangani. How much more ang bicycle nga dili stable ang iyang manubila. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.